Lagi na payag dira no. Ano payag dyan? Ano duro na? Si Gina to dito ay nampo dito yang payag. Dito to no Gina. Yang payag. Apa bara ka to? Ah, dito si Mari. Para to dyan. Jump down! Matubag na ikaw may lagay sa dialag ba yung mga iana ba? Nasa bulsa ko bang usa? Ayan piso. Sana yung piso. Tumlawan ay. Hoy, kung dali mo. To. Naligo ka gid dagat to.
kuan gapno ay Branoy! Discuss! Ang sani, daray, daghan. bukoy. Agukoy. Pagmay man kayo. Abot na gyud ta. Okay, nanginhas. Yan ang ano. Nahit. Sakayan. Wala, ang kuwan man naman man sa anam tayo ang kwarto. Sarunga sa na imong short. Mura man pagtag-aguki ani. Sarunga ka na. Kuni siya ang barangay Tungod. Barangay Tungod. Sitio Nangka. Municipality of Cebu. City of Balamban. Bali-bali ko no, bali-bali. Asa man ta magsugba dito? Nindot sa diato na sa ganay, ambak-ambakan nga to, pambakan ang sikuan. Sila magpasor ko diri sa layo pa kay ni.
Pwede ba mulabang dito ski? Oh, pwede na ito sila dito sir. Mabara mo na ito sir. Tuh. Dire oh, ari kalabang dire. Para mabaw. Ada yang mabok eh. Ato tao. Medyo hindi malapang. Wala para to. Nada ka sa kasak ka diyan. Dako sunos no. Laglaag magkadiyas dagat. Bahas. Ana kay kuha na daghan. Ana kay daghan kuha. Ate Roy. Ang kanding pa to. Dahil na no. Din siguro di mo init. Ay, makanding. Ihaw to. Kalayo na ito na. Dari kapit na ilang po. Ayun, ana, mag-ari ba? Pero ulit, uranan. Pareho ra man gud diri jam o maora man jud. Eh, makasukok. Hindi ba? Tubangan pag Ari mata magsukok. Una, magdatag uling, eh. May signal diri. ano nahi di sila.
Tidak deh, bahu. Dua yang uli. Diuli sila ha. Uli baga turun. Uli niya kay. Kung uli kay mau kabayad abang. Ikaw sa Badog Domingo na. Aw sa may schedule nilo. Say Bernes. Woo! Kabut kahit ayaw. Ato ko. Jess na Jess. Jess lagi.
tulip. Na nga niya itong kwaon lang, saka-saka ba? Pwede mo manguha ta dito. Na. Naalay daghan dito lagi. Nanguha kang kapit ani. Ang pahit na na pare-pare hapon. Oo. Natutan ako dito. Ang dami kong lang na. Kaya siguro ito yung bato na bangalan di ato. Dugay ka eh sila ko dira. Mga guys, scout na itong mga tuyo ko. Nakagusto tayo. Na de. Oh, ngayon taga ato. Balik lang, wala pa may kayo. Saka-saka. Saan pa ni hapon? Sila na pa kami eh. Lamiya, kilawon ay. Nakuha ba lamig kay kilawon? Big. Luto na. Nakuha ba lamig kay kilawon? Kamu na naluto. Wala pa dito. Yan. Hanam to si tayo nga. Na ako na sila katula Joko ay nanghuwag ka rin ko ano. Asa na day? Asa na mo si Kuan? Asa man to agyon? Adto?
Ugh. Asa man lagi day? Manguha may ginhason. Ara, Dato agi Picasso. indo tambayan diri na. Dato ba? Bugnaw ba? Asa man? Dato na gana dato nahan. Tuwa sila datos kuan ay. Si Joko. Ano rin daghang uwa dito ra? Manguha kawayan. Oh kato. Ayo gaw wala. Buay ni Putol ya Jogi. lagi bahag ka man. Ambul ato. Amon lang dadanan. Asa man? Dili man taong ko ka mao. Asa gabi mo? Para ra ko ako. Usay ka puslana nangari mo mo. Manguha magkuhag sulit niya, magsigig na dana silikon. Da, yan. Mao yun. Ibili na diri be. Iyar mo sa ilabay-labay na igabot dagat. Gapog tambayanan rin na eh. Uy, asa ka dyan? Ang dyan. Ang dyan. Kung ka gusto ka naman. Asa ka dyan? Aba, mangguwag yan eh. Asa? Unam ta diyan nandra di ba tung kita? Ato pa unahan. Dito pa unahan. Dito pa mong unahan gud. Oo na. This way. Ginhasar ate panihapon. Anak manggugas pobring mananagat. Dili ka anak sa dato nga siman. Anak sa pumuring open. Shut out. Uy. Ari ra gyud ka dapita di ta kalabang. Lapok ra ba kayo na dra? Mao gani di ta kalabang. Lawom taob manggut. Sige, yun na labang doon. Ay, maligo ka. O, dala ako. Ano? Amul ba? Lawom yan dre. Sila na Marjorie. Marjorie. Saka-saka na lang nang. Kuha mo kita sa kanila. Dara ba amul o sudlanan nimo ba? Kukuan eh, kay jacket. Nga? Nga, kami din.
Dari daw, naman siguro ni dire. Ano to? Magkayak lang? Oo. Lasol-lusot ato Oh, lang dito. napos. Tanaw ko nung nila dere. Oh, yung tanaw ra. Nilas. Bilin. Isa kita daw. Ugaw na ito. Ano ka na? Atay eh. Yag. Gadapa kong amol. Kung saan na yung gamitan ni Amol? Ituslok na sa yuta. Ang alang nga masag ituslok mo sa mong dagway. Oo na ni. Lawom no? Lawom lagi. Napok pa yung kaya dia. Kanan ang gudi agad. Dire na palang kanang mo. Asaman. Uy, ayaw. Dire. Dire ba? Ari diri nang. Asahan ko. Ari diri ba? Mulaban ko. Oo, mabaw naman. Yes, Jim. Uy, gala. Nakabot sa iyang short coat. Isa lang na ni short. Di ko ari na ko at ban. May dila to ka malubog. Ano mo? Dire regalit ko. Padaplin lang ang chinilas ba? Yan sinili. Napok may na dire agad.
Ano kuha? Ako na dyan ang mga kabuo. Marjorie, daghan na. Ha? Daghan na ka, Marjorie? Daghan na na god. Ato yan ang kamunggayan. Daghan na ninyo kuha god. Daghan na nila kuha oh. Joke. Ano yung kuha day? Daghan na. Daghan na nila kuha. Ano? Ate di pata di ang Ano na? Sundan na sundan. Ko ko juga yo. Ayo kay kuanta. Isdang gamay. Dagwan yo. Bawa. Daghana eh. Nalagi kita po kayo kawat sino? Mark. Why? Please am Jote Martes Mark. Aman man nang. Dila na mo kuha nimo nang. Siya. Ha? Oh, nag-skate. Skate tubig. Kuslotin ana. Kusdiki ba? Ayaw lang daw eh. Siya. Uy, tara ba, tos di ka yung gamay ko. Di, gamay ra kay buslutan ba para ang tubig dili mo ano. Wala naman yung naninol. Nakong pangit na kalibugahi ako na lang ano din. Dili mo agi day. Dito mo agi? Dito mo agi? Ano rin yung mga gamit dito? Nungan man sulit. Langoy-langoy lang good style. Tingnan mo nga isda o mga ano dito. Kuya, usa ra ka kamot akong mahinol. Murag susi. Nag-abot. Di ay murag susi. Dili ba katong dagway aning lungag. Ay mata. Oh, lingin. Ay mata. Tuota lang. Naga joke. Buto kiji. Sagbot dito dyan. La. Padangis lapok. Lusan lapok. Sakang yan, tangis ginoon.
Ana kay kuha. Saka. Wa di kanaog-kanaog. Daraw, kasak ka na. Tara na. Kung kwaon? Makaon ba din na dito na? Oo. Mo din na. Kani. No man na siya. Saman. Kung na kuan na siya ni mo ko ng lubot, sup-supon. Ito. Nagmaya sa kanil. Wala naman. Ano to? Doon ta nagkuha. Ini? Ari na plastic ni mo na. Dato na nga atbang. Pato ba dito ba? Nadagan dito. Kaon ka ni. Wala jubil sa nang gipanguha. Nanduha pa jud kabuk akong kuha ko. Man. No, may kay Marjorie mo ko to. Isa gitu si Bugoy may mayo kay mga lapas kay lupa. Ayo apa ba? Lubat na ka. Napay 30 minutes. Ay kana. Nakapit power bank. Kada. Dato sa karon. Kada dyan sa kada. Mali ba karon wala ka dalan. Nagdali kasi mga To na ko. Wala, charger sa di man pwede. Anjay ka. Anjay ka. Hindi ko pwede mag-edit good. Hindi pwede may kuhan. Pwede ra niya. Ang pag kuhan sa na ako kay Dugay. Hindi lang, suwayan rin ako.
Uli na, uli. Napala dito, nanguha. Papas lah dito. Nanguha kan. Ay, nahuman na rin lagbiras yung puko to. Daghang kuha. Saan na? Daghang mo kuha. Akan ila ha? Gagmay? Saan na mo da? Saan na? Nimo. Nimo. Nimo lagi na. Nimo. Oo. Nimo. Sud ni aquarium. So nagpakon. Aquarium. Og mabuhi pa ni. Muro magtakil-takilid ni siya. Nimo bitaw. Nabi to ni. Buhi na eh. Iso de kuan yo. Daw sa kabalding nga kwan, sa kabalding tubig parot. Kadadlaw rin kadagat sil. Nawa na libre na sudan. Wala mga pusog na dragon niya. Malik. Paliwan to,
daw. Tur kayo ron. Ayun. Sa Tim. Sorsi. Ay, sina? Ano, may piso ni mo na. Nasag mo yung piso. Ay, naluto na lagi. Ano, nariya pa ang mga tingog. Mga ispa, tumulong. Ano yung manok ko? Anak sa Taga eh. Ilaw. oh. Dito. Oh, lalo dire. Ah, labang suba. Oh, labang suba. Di, gamay ragot. Kami naman. Nagmotor siya? Oh. Ano siya? Padong pa dire. Ang at padang diretso lang suba yun yung pagdatong kuan kay mo maghapon. Oh, padong pa siya diri. Oh. Asam siya ron? Di napa sila padong pag isagdangan dire. Napa siya dito sila ha? Padong na oh. Ah, abay na kung nana siya sa inyo ha. Oy, ano naman eh. Padala unta kong wire sa kuan kay. Wala na yung battery. Pwersa. Ayun na lang yun. Wala ka turang mais. Unit na. Wala na dito. Wala. Isang na isang dito. Wala pa kaligo. Wala pa kaligo. Ako cellphone na akong bit-bit mo. Basa. Ha? O sige niya, abot ni mo ato yung motor parking lang diyan sa nagsulo lang so ba yan adto sa pau. Init ano? Hapit sa muwa kay mo man na ibilin. Ha? O hapit sa muwa namas mga tugod si triktik hapit ibilin to kato imong gida. Sari dire balik ari ako dai lang so. Ha? Pag motor na padung dai na lang. Kisa yung tao dito sa balay. Ipahapit ko na akong charger. Ingon si Mama Jean nga imato ko no kanito kaya tuwari ko sa kalito ni tuwari. Tuwari ko church na may tao sila. Ipingan ko Naraw to sa lingkuranan or nasa may TV. Ay, patanaw lang ang tumoy sa charger. Kailan siguro sa charger sa kuwan siguro. Lahat. Lahat ang tumoy. Oh, kanjin nga cellphone na. Sige, pag-ihawon-hawon na mo.
Dede. Mais. Ha? Mais. Mais. Sakit nipon. Ibausap ni Isa. Ni kay Tun. Uli na mo?